Hi guys, may hapon. Maulano na kahaponon. Ayun guys. Andito kami sa among baol. Yan, umulan guys. Umulan, lagi na lang umuulan. Yan. Nabahaan akin. Ang among alugbati, nawal. Ulanan. Yan guys. Yan. Yung ginawa na na no. Among alugbati. Nagbaha diri sa among barangay. Among kanding wa joy tugway kahit perting ulana sigarag ulan. Basta mag-ulan, way tarong kaon among hayupan. Ulan sa amin. Hi guys. Nami diri sa ang baol. Magsusi mi sa among ugas. Yan. Magsusi may basig nagkuan. Yan among mais oh. Tagmay pa. Mais. Tama. Yan. Sigirag ulan guys. Nasa kani mo hunong. Kailan kaya ito matapos ang ulan? Among tabios guys oh. Lawos ang tabios. Ano ako daw? Yan. Ang among tanom dari kamuting kahoy, saging, tabios, galay. Nami dari sa among baol. Ito. Yeah. Kung bata, ngita siya bayabas. Ngita bayabas aga kung Hi guys. Ako may daato. Amuan me. Muana me. adumi sa among tabay. Magtabo. Yan. Nang among kaning guys nga bay wa joy tugway. Sige na lang ulan. Magtiabaw sila. Mga bu mi kay wa mi tubig. Ano niya mo ang dalan paingon sa Tahabay. Sigira og
Ayan guys, oh. Sabi dito sa amin, lagi lang, ano eh. Oh, higa, ayo. Ayo, dia. Uy! Okay. Hala. Maniya mo ang sapa. Nami diri sa sapa. Oh, magkabo. Mangabo ni. Na guys, hapit na mo baha. Akong mga bata, oh, ari mi kinikining tubiga para ni siya hugas, ligo. Timba-timba lang guys, timba-timba. Nami diri. Amo aning paliguan. Muni siyang kahoya guys nga gitumba sa bagyong Odette o sa katuig na December, sa katuig na gini siyang kahoya. Muni tigkalabo nako guys kung kaluha. Tigkabo, Kariza, Rina, Kambal, Rina. Mayang hapon. 4 sa kahaponon. Sige lag ulan. Sapa. Yan. Ni siya guys, dili kay ni siya kusog kaning bahaan ni. Kay maora man ni siya connection sa babaw. Ayan. Umuwi na kami. Oh my God. So, akong Rayan, maolaw. Oh. Danlog kaayo. Umuwi na kami guys. Tapos na kaming nag-igib. Ibigay mo yan kay kuya. Ibigay mo yan kay kuya yung isa. Lahat ng kuanday. Ano do? Ang naon sa presina. Tabi. Iwan lang guys.
Nandito na kami sa amin. Bye. Bye.